Guys, okay na siya oh. Ya, magkis ako daan kay mauwa mo na sa mukis dito sa kasada kay na may daghang tao. Yan po ha. Hey guys, madung buntag guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Ja. Kumusta mong tanan dyan? Salamat na kadyo sa mga comment ninyo nga si Christy lagi gapon ang emergency. Okay. Kuyawan lagi punta nga. Kuan guys kanang kuyawan lagi punta kanang sakit lagi nga nang magsisuka. Dyan dari ko guys kay mama niyang imnon guys kanang butter natin. Diya guys, murag na anam ni kay naidaghan kadyo manguha dari kay mao ni sa daghan kadyo ni sa benefits bisag inyo ni sang i-search daghan kadyo ni sa benefits. Usa pud ni sa maka kini sa atong kutis bahalag tumta pero mukini sa atong balat bahalag maitim. Diya kuan guys kanang sa mga wa pa nakabisita sa channel palihog lang pugog click the bell kay arong maka-update pud mo sa life sa pamilya. Okay. Sa mga daan na mga viewers, salamat kadyo ninyong tanan. Okay. Wa mo guys. Wa ko'y kilaing kasumbungan. So salamat sa inyong mga comment. Diyan mangita kong hinog. Kaya basig na nahinog na kayo mahinog din sa jamur na sa sagma yellow just diag guys nakakuha ko duha ka buok ja kuan si ja tamis kay nainhang natilawan nga na asluman pero si ja tamis so nangita ko hinog kani murag hinog na siguro niya sana guys hinog na siguro niya. Kaya murag na yelo naman So si Floramida ni guys, bahalag di pa kadyo hinog, isan na nang kuhaan kay isang tanugan. So guys, magtimpla sa ako og natin ay blue ternit, palihog ko kanang search dito sa Google. So daghan kadyo ni sa benefits, pwede ra pud ninyo ni ibutang sa kuan guys, si vlog na nasa una pero naman ko yung mga bagong subscriber kasi wa pa sila kay baw daning tanuma. So i-try ninyo ni kay daghan ka dun sa benefits. Usay sa una guys, Crystal mo inom ni sa Dani. Pati si Nicole. Kay kuan po ni guys kana maglabad di mong uo. So ay kuan po ni paracetamol. Diya kay mura maglabad-labad dagang uo guys kay mo lagi wa ko ito gabi kay kuan ko ni Crystal nag monitor. Diya okay na si Crystal guys, mo eskwela na karon so ako sang ipamahaw kay nagluto man ko og isda og kanang ay nagpritong isda. Diya nagsabaw pug og isda gibutang ang kamunggay. Diya na sang ihatid karon guys sa gawas. Sa panak. Kaysa din bubuan daan kay Diya pwede po ni siya guys subutangan ninyo og limon. So nga na siya kulay violet. Okay, salamat kado sa isda. Kuha siya guys kanang solwasid. Dili pwede siya flying fish no. Lahi itong flying fish. Diya ang gisabawan si Crystal guys ug kuan. Marong gayra puro na. Subukan og pinirito. Dali na nak. Umping ha. Bye.
Bye, nak. Hi, morning. Bye, labi, nak. Bye. Kaya waman sa duty. Suga. Sige guys, gabunglay. Asa ito bunglay pang katumurag. Kuan. Bisa kasi gamit mo ko dyan. Ang lugit. Kaya rang na magamit. kuan na lagi pikuri kuno gipangita ra ba tong liam medis ni agi. So nagasagbot na mo guys oh. Puno na manang wa na mo adto nagamuhang tanom dari. So hinahinadan ra ni na mag kuan. Dako naglagundi dari eh. Ini siya o lagundi. Lagundi ni siya guys na buwak. Diyan na ining turut dari day nga. Upo. Ay upo kanina sikwa. Palaya. Wala na mag-adjo. Kaladyaon na. Kung napahinom siya ni bunga noon. Napa siya mga bunga. Makautan pa ko ani. Kasurang gagmay na. O di isa kadako di ah. Gawas ka? Mugawas ka dere? Hoy. Mangaway magug ka. Mangaway magug ka. Ay, sa una maghagahag man tayo karon. Wayo naman ko nimo. So ano siyang gagas-gagasan sa ano guys karon kay murag awadyo naman ko ni ja. Inok-nok. Dago naman ka. Sugbata kato inahan siguro tunggu sana. Kato tong ihawon tong dako pa katong to ah. Pabo na lang. Di uy, luwi kay ng pabo. Gulang na. La kuwang na naman mo kuan ro narabay. Malunggay og kanang kuan. Malunggay og kanang payas. Di ada kaso pila ka kilo atong kilohon ka nang sana. 3 kilo na. 3 ka kilo? Atong kilohon kay ito ng sugbahon ng isa. Okay, ikaw ha. Ilabtanon jud kay ka oh. So guys, mao jud say bantadunon jud ni mga tanom kay mahurot lagi dahon. Datos bikas pud nangahurot ag dahon kay gipang kaon lagi. Ja sayang kaadto na lami ra man tag dahon pero di man ina tepat jud guys kay napod sila kinabuhi. Karon ni sila ipadaplin dari. Lo, smile, smile. Lo. Ay, hadlok ka? Ayaw ka na ogoy. Wak nagkaran rakas. Ja mao man digang dagikan sa buhol. Ana sa paadunun guys, ana sa panangtangan tanan ja nagmahaman ko dadto spikas. Ana pud ni silang arrange kay na. Kaon sana ni nice ra ba ni siya pagka sneak plan oh. Ja guys, wala man jud koy tarong nga kaang kay wala gyud na mahal kadyo ang kaang. Karat siya kay ning bunga kuno nga arugada na dinhi siya na. Ning bunga. Tanawag isang punuan na ako na siya kana. Hapit na siya Hapit na mamatay ning bunga. Di bunga na siya. Ina sayang na huna-huna. Kay nahadlak siguro ka nga ibten ka mo ning bunga ka. Cute ra ba? Oh. Ay pa siya mga dako. Nay bunak. Ay, gamay sulod. May dagge. Oh, di isa ka dagge dia. Singa nanini dyan ah.
Labuhi pa. Ayan na. Gamay raman loy. Pero na kayo laing naha. Wala, Kuha. magapapa. Mga pa na? Nay nagsaad. Wala, ma. Ano ko ano? Ano ko ano? Yeah, guys, magkaon na pud ko og kapajas. Diyan sa ang bana guys, diyan gibutangan og giwa-hiwa ni gagmay guys anja. Gibutangan ni nagsili og suka. Diyan dia gaho dia. So mga unta kay saya magud ni kanang malata ra pud. Hindi makaon. Adung hapon na mubo ta kay arang inita ka dani. So ani gipamubuan kay nagkalat-kalat pa man ni guys kay wa pa lagi ni ma arins. Nga bagong tinanim na guys, wa pa ni na ma-arins. Agoy. Napita po guys na, wa pa din ni na-arins na kay mga lagi na arang kabisi. Kaya guys, mag-apas pa ko ni Crystal karon. Kaya guys, ganahan ko na ni dyan Pinaghan sa babaw ang bitay. Mga pa na arnis niya ang natanong, malagana. Na, nangaluja na, sinit. Guys, mag-apas ko ni Crystal dya na pinanawag na nga makuni magpaluto. So guys, nakauli na si Crystal guys, ning dali-dali ko og dalikyat dari sa merkado kay namalit ko daan og lamas guys kay nalagi kalit-kalit og kanang manawag nga magpaluto lagi kuno sila na dya murag 100 ra baka tao ang mukaon dya. Nang dali-dali ko guys kay bisig alanganin na kay ug mapara bating paniudto dya. Sarado na ra ba ang palitanan sa mga karne so giuna laman na ning mga gulay. Sa mo dalikyat po ko guys ug ngadto og guys ano kay adto po ko mamalit og kana mga tuyo ug suka. Ug mga kinahanglan na guys. So guys, magdali-dali jud ko guys kay hapit na ra ba alas 6:30 dyan alas 7 ra ba ni magsarado ning guys ano. So dali-dali ko ron tanganin guys kay man ning oras lagi nga alanganin. So guys, mga nini ang napalit na tuyo kaning mga lamas. Kuan man na lamas kaning mga likado. Kay kalit-kalit lagi guys ja. Manang kalit-kalit ra man pugog nga dari. Bigla-bigla ra nga. Kana laging kalit-kalit ug ganang panawag nga magpaluto. So sayang man pud guys nga nanatay gamay nga income lagi. Maka palit ta og bugas. So guys, mo pila na ko sumara ni hanggi palit dari sa guys ano. Pag naikulang guys, ugma na mas buntag pug ko mo malit sa merkado. Malit og karni. Unsa guys na nang gimap na sila kay malagi alas 7 na magsarado na lagi ning guys ano.